Mga igsoon, sa atong pagbasa, kini naghatag ka nato og kind of invitation, no? Ilabi na diha sa pag-aplik kanunay sa atong mga baba, no? Og unsa may puti pasabot, ang kanunay nga pagdawat ilabi na sa mga pulong sa Dios nga mo'y maghatag ka nato og kabaskog og maghatag ka nato og kalig-on, because the word of God is our nourishment. Ikaduha, naghatag usab kini og pagpasidaan nga dili kita magmasupilon, nga dili kita maghimo og dili maayo o dautan ilabi na ngadto sa atong isig kaingon. Diha sa atong ebanghelyo karon, atong nadungog ikan kang San Mateo, nga aduna usay ingon ni ani nga imbitasyon o pagpasidaan ka nato. Ilabi na una sa tanan, mingon siya kung unsay mahimo nato, aron kita mahimong dako sa iyang kingharian. An invitation for us to be part of that kingdom. Ikaduha, pagpasidaan usab ka nato, no? About too much concern on power and ambitions sa kinabuhi. So mo na nga kininagsugod pinaagi sa usa sa pangutana sa iya mga tinunan. Nangutana sila kang Jesus kung kinsa ang dako sa gingharian sa Dios. O naghatag siya kanato og mga pagtulunan. Una, iyang gihatag kanato ang kahulugan sa pagkamapaubsanon. And of course, an invitation to embrace this virtue of humility. Mingon siya, gawas kung mahimo ka mo sama ni ining mga bata. Sa iyong pagtawag niya itong bata, ipatindog sa ilang atubangan, dili ka mo makasulod sa gingharian sa Dios. No? O gano? Tungod kay importante kayo sa atong kaugalingon nga kita adunay pagsalig sa Dios. And this is an invitation for us to be humble always, to be trusting, and to be innocent. Ug mao kini ang requirements aron kita mahimong dako ug mahimo kitang kabahin sa gingharian sa Dios. Ug kini alang ka natong tanan. Dili lamang kini alang sa mga tinun-an nga mao inang utana, apan mao kini ang dalan sa kinabuhi nga angay natong supayon sa matag adlaw if we want to be part of the kingdom of God. Humility is very, very important. Ikaduha, mga igsoon, the value of each of us, the value of each person. Kinsa man kita, unsa man kita atubangan sa Ginoo. Mingon siya, matngunin ninyo, nga dili ninyo tamayon, bisan usa ni ining mga gagmayng bata. Tungod kay para sa atong Ginoo, kitang tanan importante, kitang tanan, iyang gipangga, gimahal o giatiman. Ug mausab unta kini mao'y ato ihatag sa matag usa kanato ang samang pagpangga sa amahan, ang sama nga pagatiman o paghunahuna o maayo alang sa usag-usa kanato. Nga dili nato himuon nga ang atong kaugalingon labaw sa uman o tungod ni ana atong o ato ihatag ang pagdaugda, ang pagtamay sa usag-usa kanato. We are all equal in the eyes of God. O kinahanglan, ato kiniitanong diya sa aktong kasing-kasing, ngang matag-usakan nato, importante sa Dios. Ikatulong mga igsoon, si Kristo ng pahinumdom, nga ang gingharian sa Dios, alang ka natong tanan. The kingdom of God is for each one of us. Nga naman, tungod kay matod pa niya una sa tanan, nga unsa may buhaton sa usa ka tawo kung mawad-an siya og isa sa iyang usa ka gatos ka karnero. Buhatag siya og panahon sa pagpangita. Iyang hatagan og panahon aron kini iyang ibalik ngadto sa iyang panon. And siguro usap-usap kini ka warning sa matag usa kanato. Nga dili nato himuon nga ineglect nato ang matag-usa kanato tungod kay ang gingharian sa Dios nga iyang giandam alang kanatong tanan. Walay usa kanato
nga dili niya gusto nga mahimong sakop bisan sa mga higayon nga kita nawala sa atong kinabuhi tungod sa atong pagpakasala, tungod sa atong pagsupak sa iyang mga gitudlo o sa iyang mga balaod. Apan ang Ginoo kanunay na ning kamot o naghihimo og paagi alang kanatong tanan aron kita mahibalik diha sa iyang gingharian. Kay lagi ang gingharian sa Dios alang kanatong tanan. So mausap kini ang gitudlo kanato atong paninguhaon nga kita mismo mahimo sa mga instrumento sa Dios aron pagpangita sa mga nawala og sila usab dalhon nato pagbalik ngadto sa iyang gugma og pag-atiman. Mga igsoon, tinuod nga mao kini hagit sa matag usa kanato. Pero atong hinumduman ang iyang gipanudlo kanato. Una, let us embrace the virtue of humility. Second, to value each person. And third, let us remember, the kingdom of God is for each one of us. The kingdom of God is for all of us. Amen.